Mga igsoon, mga anak sa Dios. Duha sa mga notorious nga lugar nga nahisgutan sa Biblia mao ang Sodom ug ang Gomora. Ang Sodom ug ang Gomora mga lugar nga gilaglag sa Dios tungod sa ilang pagka makasasala. Makita sa Genesis 19 sa dihang miabot ang duha ka anghel nga nagpakatao isip mga lalaki. Gidawat sila ni Lot sa iyang balay. Apan sa wala pa sila matulog, ang mga lalaki sa lungsod, batanon og mga tigulang, mitapok og kalit sa balay ni Lot og nang hasi, nga ipagawas ang mga bisita aron ilang tilawan. Grabe sa. Kini nga panghitabo, usa ka tin-aw nga hulagway batok sa kabubuton sa Dios. Ang atraso sa Sodom ug Gomora dili lang pod kutob sa maong insidente. Ang ilang lifestyle na puno sa pagpahimulos lamang sa lawasnong tinguha nga walay kabalaka kung kini makapasakit sa uban. Wala sila magpugong sa ilang gibati ug ilang gihimong ordinaryo ang walay pagrespeto sa dignidad sa tao. Apan labaw pa sa sexual immorality ang ilang pagkadili mahigugmaon, pagkahakog ug kawalay hustisya, giingon usab nga dakong sala. O kini ang plot twist. Bisan pa ni ana si Abraham misulay pagluwas sa Sodom pinaagi sa pagpangayo og hangyo sa Ginoo. Nihimo taon og mahinuklogon kayo nga bargain si Abraham nga nangayo sa Dios nga luwason ang lungsod kung adunay 50. Dayon nahimong 45, nahimong 40, 30, 20, nahimong ulo kamatarong nga tao nga nagpuyo didto. Apan sa kakulang sa matarong nga katawhan, ang Sodom ug Gomora nalaglag yun. Kini nga panghitabo sa Sodom ug Gomora, gihimo sa Ginoo nga pahimangno sa katawhan sa tanang panahon. Ang ilang kasaysayan usa ka dako nga pagpahinumdom nga kung ang tao magpabilin sa sala, moabot yun ang hustisya sa Dios. Apan usab kini nagdasig nato nga ang pag-ampo alang sa ubang makasasala adunay gahom ug ang atong pagkinabuhi nga matarong mahimong kahayag usab ngadto sa uban. Sa atong ebanghelyo karong Domingguha, si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo. Gipakita ni Jesus nga ang amahan sa langit mas maluluyon pa sa tanang amahan sa kalibutan. Apan mas labaw pa niini gisaad sa Ginoo nga kung kita mangayo, ihatag kanato ang Espiritu Santo, ang kinadak-ang gasa nga makausab sa atong kinabuhi. Unsay mga puntos nga mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang pag-ampo mo ang pagtuong timos sa pagkaamahan sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo ang nag-awhag sa iyang mga tinun-an. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Luke 11:9. Sa binisaya pa, pangayo og kamo pagahatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og kamo pag-aablihan. Kini nga mga pulong ni Jesus nag-awhag nato nga muampo dili lang tungod kay kita nanginahanglan, kundi tungod kay ang Ginoo usa ka amahan nga andam maminaw sa atong mga mulo ug mga pangamuyo. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang amahan simbolo sa responsibilidad, simbolo sa pagpanalipod, simbolo sa pag-atiman. Mao nga si Jesus nibuhat pod og pangutana. If your child asks for a fish, will you hand him a snake? Kung ang inyong anak mangayo og isda, hatagan ba ninyo siyag bitin?
Lawom nga pangutana, no? Kini nga pangutana, dulot bukog ni sa tanang ginikanan. Sa pagkatinuod, wala gyud untay amahan nga mobinuang sa iyang anak. Busa kung kita mismo nga mga makasasala, kabalo mo tagad sa panginahanglan sa atong anak. Unsa nakaha ang Ginoo nga labing balaan o gamhanan. Apan ang pangutana mao ni, nagasalig ba ta kaniya isip amahan? Daghan nato usahay magduda pagihapon. Muampo ta og pagkahuman, masuko ta kay murag wala mo tubag ang Ginoo. Apan ang tinuod nga pag-ampo, muampo nga ang amahan kabalo kung unsay labing maayo para sa iyang mga anak. Ang pag-ampo mo ang pagtuong timos sa pagkaamahan sa Dios. Ikaduhang punto, ang kinadak-ang gasa sa pag-ampo mao ang Espiritu Santo. Diya sa Ebanghelyo ni Jesus, siya mismo nag-ingon sa iyang mga tinunan, "If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask Him?" Luke 11:13. Sabi ni Saya, kung kamo nga dautan, kabalo maghatag og maayong mga gasa sa inyong mga anak, labi na ang inyong amahan sa langit maghatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nangayo niini. Of all the things nga pwedeng isaad, nganong ang Espiritu Santo man ang gisaad ni Jesus? Tungod kay ang Espiritu Santo mao ang kusog nga mutudlo, mupalig-on ug mugiya kanato sa kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi nga walay giya sa Espiritu Santo mahimong bungol, buta ug bato ang kasing-kasing. Sa pagkatinuod, ang atong mga pangandoy usahay dili mao ang gikinahanglan nato. Ako ang Osbon ha kay murag bugat ning dawaton. Sa pagkatinuod, atong mga pangandoy usahay dili mao ang gikinahanglan nato. Moampo ta og trabaho. Apan nay mga higayon nga ang tubag sa Ginoo madugay kay naa pa siya'y mas maayong plano. Moampo ta usahay nga makauyab. Apan kung mo-dive ta dayon sa mga relasyong supak sa kabubuton sa Dios, maghatag pud na sa atoa og dili maayong padulngan. Busa ang labing maayong pangayoon sa amahan mao ang Espiritu Santo aron nga kita makakaplag, makakita ug makadawat sa kabubuton sa Dios. Ang kinadak-ang gasa sa pag-ampo mao ang Espiritu Santo. Story time. Nitong nilabay nga adlaw, nagisgot ko mahitungod sa ako ang nakit-an nga Facebook post nga nag-ingon, "One of the biggest lies of the devil is this: you don't need to go to confession." Kini nga bakak, naglangsis ka nato nga ang pag-ampo pwede ra diha sa una-una. Walay sakramento ug walay pagsakripisyo. Apan si Jesus mismo nag-ingon, "Receive the Holy Spirit. Whose sins you forgive are forgiven." John 20:22-23. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kadtong inyong pasayloon usab. Ang Espiritu Santo moabot kung kita andam nga maminaw, andam mo pasaylo, ug angkon ug andam mo angkon sa atong mga kalapasan. Ayaw tuguting ang imong kinabuhi mahimong sama sa Sodom o Gomora nga wala maminaw hangtod ulahin na ang tanan. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Ginoo mao ang atong amahan. Ug isip amahan, wala siya'y laing gusto kundi ang atong kaluwasan. Magampo ta uban ang tinuoray nga kasing-kasing kay iyang gisaad mismo nga ihatag kanato ang Espiritu Santo. Apan kung
Dili ta mangayo kung saon man niya paghatag. Busa dili ta magpanuko nga mangayo diha sa Espiritu Santo aron nga sa ingon makabuhat kita sa Dios nung kabubuton. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.